Hello guys, maadong adlaw natang tanan. So karong adlaw day guys, gikan mi liksi sa Merka ay isdaan kay ni palit mi og isda. Kay mauli na sila sa ma'am karon. Ano palit pag og mantika kay not na namig mantika. Sige og preto itlog buwad isda. Itong das-das ng palit isda liksi, preto gyapon. So kani siya pritohon gyapon ni na. Jada pagalip pinirito dia. Isda gyapon. Pwede ra man ni siya kaning pinirito, pwede ra ni kanang na butangag kamunggay sa bawon. So karon guys, ang mata murag naghubag-hubag og maridya kay kanang nay nagchat ning tiri ja na kanang nay nakahilak ko kay mga problema lagi ingana anja. Kuan naluoy pag ni tiri kay kinahanglan naman jud ay siya operahan. Anja. Naraba pa yung mga time nga di may magkasinabot nga na kay kani lagi panghang pagkamalita ja ampo tabayo lang pag ampo sa Ginoo guys nga unta maoperahan na disteri unta inig maoperahan manggali sip ijahang pag kuas operasyon ja karon nangita aw nanguan sila og tabang sa gobyerno ja mga katong kasi na po yung mga ganahan nga mutabang nga na tiri kay di padalim ijahang kahintang kasing-kasing mo dahil na siyang dali ra siya kapuyon hangaton nga kay kinahanglan na dili siya operahan dahil sa mga itong kahilak kong maridyo kay muuli na noon merong 22 ang siya 21 di rami mag-abot kay hindi nga man siya 21 mo adto nag Manila sa kuan naman nag-ara diyang makatabang is ampo sa Ginoo nga anta makasurvive sa pag-opera. Ja, kuan day guys. National lapitado. Kanang nipalit ko. Ansa ni nipalit ko og lato. Lain man tong guso kay mo man tong guso. Siguro butangan og ininit so. Karon pa ko kakuha lato guys nga. Narakahamloy ka dug porma. Lami gwapa ka dug porma guys na. Lahi ra gid siya sa lato sa Alicia. Kay si Alicia bulingiton magnaong agdani kay ara ka kuan ara ka gwapa kadyo ja tag-as sa kuan kuno nigikan guys panglaw ba to gingas tindira na ni ko pwede inana ba pwede man pagmukaon ka so mag-prepare sa kus amo ang paniud ko guys kay amo ang sudan sa pamahaw is kuan itlog silik-sita at magkilay. Mag-prepare sa kuhan guys kay kuhan ka nang nay isang oras na po dyan. Nay malagit yung panihod to na po. Nanang pwede nung agdaan kay sa pamahaw kay nadaghan man hugdungag dyan. Napamadaghang luto. So di na ko magdungag o panihod to. Kanina lamang sidana mo magpreto ko isdaan dyan. Kuhan day guys magdungag ko para sa iro. Gabi ide wa ko kabantay nga arang kusuga day kuan gabi ide ari duha ka gabi na kusug uwan ja hapit ko madisgrasya da aris tiris kay wa po kay bawog basa nilamok imong agtangbi mo kay bawog kuan basa diri surapag ko hapit din ma bago kagang ani matugay nakahawid kus lingkuranan jamo to hanap pang gidali-dali og banwas kaya matong banwasan gahapon kay arang hugawa lagi kay pagka gahapon pod pagkagabi ining uwan pagkagabi gabi pod ning uwan so ako kabantay nga basa lay kadto og sagog sa pagtunob na ha ano pang gibanwasan og balik so mara ni guys maragtas-taas ra pagkataang kuan asa ning hugasan og limpyuhan nay mang gadaghan guys apple mango ba ni naabot naman sila yeah maniud to da ay mi. May sudan kay na bisita. Mang rice kay na lami kadyo. Dai tambos ngipon. Dai tambos ngipon bi kan bi. Hagbay sakit. Hagbay sakit. Lauya. Hagbay sakit ngipon be. Kani may lami. Durian tart.
Ganahan ko dyan kare. Uy, gikuha na mi aliwang na bi. Ibugas sa pupubalik Parang di ganahan da. Durian cube. Mura si jag ka ng yema. Gani batang gisakitag ngipon. Malarga na destere rong 23. Nandiyan mo buwan man siguro may dari 21 mo ito 22 mini anhe. Try ko ng mama nga. Pwede pa may makaulian ng 21 para mag-abot sila si og si Perez. At tapos alis siya makakita pa sila kayo. Kuan. Mingaw po dugay-dugay po panastera at tapos Manila kayo operahan naman. Magpa-opera naman. Mag-chat man nga, hindi na kuno sila Lexi magkita. Naginan nga, watas alam mas Lexi kayo. Maulit mi. Naluwi ka dukong tiri. Nag-emotional ko dukong nag-chat kayo. Anang kuan. Pinangga dukong ko na ng tiri. Mingaw ka mamitiri di. Excited na ka mag muli na rabay. Muli mo ito na bajag Manila. Operahan si Mama Cherry eh. Asa mo nito? Wah, luoy. Lami rin. Kanta guys. I was afraid na malaman ko na kayo na pala ng best friend ko. Nasasaktan ako. Kailangan ko daron na version. Nananubalik mo kakaiba ko. Lo! Why? Kailangan ko butas imong pangutana ba? Oy, siyempre, di ta dato. Kinanglan ta magtrabaho. That's why magsikap ng pagtatrabaho para sa imong pag-eskwela. Ito ko ba pagkaduwa? Uy, di na magduwa, uy. Daga na, 7 na edad. Di na nakakananglanan. Pinahanglan magduwa, mong duwaan. Hindi naman ako. What? Magbasag libro, magtuon. Para mas palitan ako mga libro. di na palitan ng libro ho, ihatag na sa eskwelahan. Papalit ra kasi mo pa pag mga coloring book nga na para na kayo mga story para mo ni mong basa-basahan di na mo sige sipon kayo makabulok. Di ko ganaan dari kay kuan sobra ra kadto katamis. Agsi Uncle Roy kay so panawag ni Lexi ja chat sila Lexi di ay ja ganyan yung tawag nangadto sa account ni Ate in Rosalada set out Ate in kay gimingaw na kuno Uncle Roy nimo ang ginan nga kuan malaag na to nag-birthday ni saya ba to ang kuan ganina Iwan ko. ja ning to mo ulit to mas Roy sa balin siya gud nagtrabaho. Tawag na pagbalik ganina ngayon nga di ko mutabag si TNN ko basin busy kay busy man nagmadlaw. Hit out at TNN lagi mingaw kuno Roy nimo. Mingaw as a friend. Betaw. Nga mo atlo ko sa jang giingan nga kuan esa na ansa ko ni Facebook. So, mo to ang search yung FB. Tapos, like, excited po mo uban, no? Pag like, sure. Tapos, bing-bing, excited po. Binanay uyab sa tibing-bing, bing. Siin? Kuan, kanang ay... Ingat-ingat nga
Agam. Di ba? No. So, uy, kilig man ka. No. Nanambag ko na ko, yes, Uncle Roy, be. Ginina, nanambag na ko na ko. Sige, mag-sorry, sorry. Sorry, ay. Sorry, itong, wow. Sorry ko no. Daghan ko ikuan na rin na. Kada hapon, jit ni siya mo tukar. Di gali, hapon buntag sa jo. O kahang kauton, kahang kauton, mukuan siya guys, managhan, tarong nga na. Diya katil ka adyo, bawon sa ni. Di ba ka ni, ano siya ba ni? Katulaman. Mo 3 days na ni. Pikas rapod, katul ka adyo, di mapod pinakaglamok. Kaya pinakaglamok, di man inganin ka. Butoy-butoy nga daghan kagmay. Hapon na po, magdigamo na po ko panihapon. Diya mara na yung vlog day guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O God bless natang tanan. Thank you for watching guys. Amping tanan. Bye.